sa grabe sa damong kuan na tuition sa eskwelahan, then wag gyud kawangas Ginoo, wag gyud jay itugot nga dili makaapil mi sa dito sa pag-ato sa baybay. And usa ka instrumento nga gigamit diha si salamat ko ni Ate Cha nga mo gigamit nga makaapil mi dito is kay grabe may ka-bless nga nakaabot mi dito sa baybay sa pagkuan sa renewed sa retreat namo. So first akong i-share ninyo mga kaigsunan ko diha ni Kristo ang pagpamuhat sa Ginoo dito sa mong retreat. So ang tanan gyud is makaingon ni nga nagpamuhat ang Ginoo namo sa pag-adto namo kay pag first pa lang pag preliminary pag plenary 1 pa lamang is kanang gunad pa jud pag sugod hangtod pagtapos sa mga gospel nga gi-share sa mga tipama ba dito is kami gyud tanan nakadawat og giangkon gyud namo nga naato namo tanan ang gina-share sa among mga pastors dito nga gigamit mo tipama ba dito sa pag-renew retreat namo. Then pag makaingon ko sa akong kaugalingon ba sa pag adto pa lamang nga grabe ko ka-bless nga naka-adto kami mga youth kay wa ko nag-expect nga sa timing dahil ito sa Ginoo ba mo giplano na niya tanan kay pag adto pa lamang namo sa baybay na feel na gid namo nga kanang paggunat pagsugod pagkas ginahatag diri is ang giangkon sa kaugalingon nga naa gyud ni tanan under sin nagpaka-under sa sala, dead in trespasses and sins, corrupted in accordance with deceitful desires, liars ang pagkabakakon, and did not deserve in heaven. And makaingon ko sa kaugalingon ba sa giingon pa ni Pastor nga iyang gi-share ba nga ingon si Pastor Mel ang gitawag or basin gitok mudra ka kay ngano man magsige magbalik-balik magsige ka ng makaingon kasi ang kaugalingon ba nga pero ang ginaangkon sa kaugalingon nga if dili ko gitawag sa Ginoo dili gyud ko badlongon niya but salamat sa Ginoo sa tanan nga every tanan nga kanang makaingon na ka nga murag wa na kay hope murag makaingon na ka murag end of the world na nimo kay kanang murag wa na gyud kay hope ba wa na encourage nimo wa na nga na pasalamat ko sa Ginoo nga ay nagtuo ko kanang sang kaugalingon diha pa sa panultihon ingon siya sa panultihon bitaw nga 13:12 ana siya nga ang dalan nga gituuhan mong husto usahay mo atod kanimo ngadto sa kamatayon para sa kaugalingon nagtuo ko sakto lagi ni akong gilakaw sakto ni na akong gibuhat but dili di ay makamaayos Ginoo maghatod dai nato hatod dai na kamatayon kay ang giangkon sa kaugalingon nga naa ko ang pagpakaron ingnon diha sa pagpangalagas Ginoo ang pagkabakakon na ano tanan then wala ko nasayod ba nga makayon ko sa kaugalingon grabihan ni Lord nga bisag nga na ko sige gahapon ko nimo agakon sige gahapon ko nimo dalhon kay di siya gusto ba nga maato ko mahilayo ay kahibaw siya nga gamitonon ko nakoy dakong naay dakong katuyuan ng Ginoo para na kay nagtuo ko everyday di ko makaingon ko nga sige na lang kog hatag chance sa Ginoo para mubuhat sa iyang mubuhat para maka-glorify niya but ako pod na kanang tungod sa mga tentasyon tungod sa mga tanan nga kanang nagpalibot na ho kanang ako nang ginaangkon sa kaugalingon nga wala naay times nga kanang tungod sa daghang murag misod bitaw sa akong mind kuan ako sa kaugalingon ba nga murag mo stop na lang kanina ho Lord sa pagpangalag sa ingon pa nila sa akong tatay nga wala naman
unsa pa man ko na ihong makuan diha nga kanang nahibaw naman siya nga kahibaw naman siya ba sa kaugalingon ba murag gi-discourage pud ko ba nga ay na lang padayon diha sa imong pagpangalagad sa Ginoo kay murag ngon ba nga murag ay na nagsigsimba diha dai ay nasig pag anha diha sa church but pasalamat ko sa Ginoo kay sa ingon pa ni mama istorya siya ni mama nga murag i-encourage ko nga padayon kay usa na ni ka way ni nga kanang sa Lord nga para mo lig-on ang pagtuog mo salig gyud ko diha niya kay I know everyday ginatudloan ko sa Ginoo sa ahong mga angay buhaton nga para makapahimuot diha niya and sa gingon pa ni teacher ay ni Pastora Faith sa kanang pag-ingon niya sa zeal in serving God gani dito pa lamang naigo gyud ko nga kanang makaingon ko ba nga what nay zeal murag kuha na lang kanang cold na kaadyo ba kay murag nag-serve na lang ko sa Ginoo murag wa na dyan makaingon ko ba nga wa na dyan fire kay usay mag-neglect na lang na ho nga dili na ko mabasag Bible dili na ko mo pray dili na ko mag-devotional wala na tanan ba mo nang moabot po sa time ug ingana nga time nga murag maluya ka murag wa na sad dalho na sad ka mas more na noong tugukon ka kaaway but pasalamat kung dako sa Ginoo ba gitudloan ko nga gitudloan ko pinaagi sa iyang mga pulong diha sa kay if diha gyud ta mo tutok sa ingon pa nila sa pulong sa Ginoo na jud akong kahimuan and ang pulong sa Ginoo day maghatag na tog kalinaw kalipay kadasig sa kanunay and ingon pa siya sa panultihon 3:12 kay badlongon sa Ginoo katong iyang gimahal sama nga badlongon sa amahan ng iyang anak nga iyang gipasigabo ug dako kog pasalamat sa Ginoo kay wa ko nag-expect nga sa ako pang sige question nga basin gitok mo dra ko basin dili ko pinili sa Ginoo kay nga ingani man ko but pasalamat kog dako sa Ginoo ba kay pag open pa lamang pag sa Bible di babasa gid kog tanong sa Ginoo nga kay gimahal dili atong mga tao niyang iisip niyang anak. Saman, imong pagpadulong lang kasi. Sige, pasalamat ko sa Ginoo. Ay na, pasalamat ko sa Ginoo. Na nakaanhim safe. Salamat kayo sa Ginoo nga nagpaabot sila diri nga safe. Walay mga kakulian. Nasakay mo motor? Ha, Marian? Wa sila na. Sige, si Miguel. Where's the Miguel? Ha? Sakay verse? Ha? Sakay verse nimo? Sakay maliit na bata. Sakay verse nimo, na? Wa, sige na si Miguel. Dali. Dahil pasalamat nimo. Okay, sa eskwelahan, nag-unsa mo dito, gi-protektahan mo sa Ginoo. Okay, isa yung pasalamat. Loading. Sige, bisa kung sarang mga pasalamat, isa gibuhat sa inyong isa gibuhat sa Ginoo sa inyong life. Okay, unsa asama inyong eskwelahan, layo inyong eskwelahan? Kasi inyong bay? Layo? Ang eskwelahan? Unya unsa man yung sakyan? Motor. Kanang single. Ha? Or katong sidecar? Motor. Sige, pasalamat sa Ginoo nga. Ito mo. Lima na yung klase mo. Lima ba? Yung kalaglaw dere? 5 days man yung klase, Monday to Friday. Okay. Sige, pasalamat sa Ginoo dali. Pasalamat ko sa Ginoo kay tumidiskwelahan, si Pansal, nakahinatumid, simba. Sige. Salamat po kayo nagkataon mo po naka-school. Salamat siya kay nakakaon siya og naka-eskwela. Salamat kay ang Ginoo nag-provide sa iyang parents og provision sa pagkaon, sa financial, i-provide para sila makakaon.
Oh, asa naman to si Marshmallow? Marshmallow! Laka. Oh, si Jishan sa kay Basil. Adara si Marshmallow. Kali na Marshmallow. Ikaw na. Ay, nakay verse. Ang sabat mong verse. Kalimot ka. Okay, ikaw na po Marshmallow. Pasalamat. Perfect mo. Siya, diba kay ang life na to, kay umang ta kahibaw mo ra. Bisan tag bata ta, wata kahibaw kung asara ko to batong life na yung mga bata, ha? Ako na sa Ginoo. Muna nga kita, pasalamat ta sa Ginoo nga gitagaan pa kaniya og another life. Nakamata pa ta, nakaginhawa. Naway ba, way nakasapong sa tong ilong no. Kung nay nakasapong ta kaginhawa. Bakba na lang. Na may bakba mo ginawa niya. Kung di na punta pa, ablin mo kung babaod. Ginawa mo na nga, mamatay ka. So, pasalamat sa Ginoo kay healthy ra pud ninyo ang lawas no. Watag pamati. Unsa may verse nimo? Then you will know kana. Then you will know the truth and the truth will set you free. Oh. Ang kamatuoran, asa man mabasahan nato ang kamatuoran, ang truth. Naara sa Bible. So ang magbasa tag Bible, makahibaw ta sa truth ug ang kamatuoran set na nga free. So mao na nga mo basa ta og Bible. Disyan. Salamat Disyan. O diri kay para madungog diri. Sa pa-verse kay verse. Dili stand up diri. Kapitol. Okay, pasalamat. Pizza. Oh, kamang pasalamat dili lang ka magpiyong kay. Oh, atong usbon dili lang ta magpiyong kay. Pasalamat man di man ta mag-pray. Sige. Salamat. Salamat ko nga nakaabot ko diri para anong safe na nakaabot ko diri nga Oh. Oh. Salamat sa Ginoo kay nakaabot ng sila diri sila ni Charlene. Kay usayar man sila Marina kay verse. Dili. Siyempre si Benito, nagpadala sa Diyos ang iyang Kaya wala gipadala ang iyang bugtong anak aron sa pagsilot. So, ni ano si Jesus Christ aron nga sa gibuhat ni Jesus Christ diri. Kusa another one kasi nakahibaw nga sa gibuhat ni Jesus Christ diri sa libutan ano nga ang hinang siya. Masilot. Dili aron sa pagsilot ato kundi aron sa pagluwas. Pagluwas na kung tanan kay kamote. Kitang tanan is oh, makasala. Dali na stay. Dali, pasalamat. Pasalamat sa Ginoo na diri ko na safe ko. Safe ko na pag-travel ako doon diri sa Padre Burgos sa mama. Ugo ko naway. Disgrasya ni tabo. Ora. Pasalamat siya no sa among pagpadong diri nga safe ra ang sakyan. Kuldo kay bo pa mo na ibangga nga manok sa among sakyan. Oo. Ani bangga kay nilupad man. Ang sakyan kay paana, ingon nga manok kay kanang pagsabon. Paglupad ni dia kay na maatan sa sakyan ni bangga. Patay. Ba man gyapon namatay. Yan ang kasod pa to. Kung magkwanto sa ligid. So, mo ang manok ni des magnamo. So na kay verse. Nakaligon ako sa pagsaguban sa tanan tungod sa gahom ni Kristo. Oh, maka. Ito? Maka. Ito, Filipos. Makasagubang. Magsagub. Ano to? Hindi, balik ako no. May kaligon ako sa pagsaguban sa Oh, tanan. may kaligon ako sa pagsagubang. Tungod kay na si Kristo. So, karon humanan ang pasalamat ako pasalamat sa Ginoo nga. Karon nakatulong na pud ko ninyo kay sa disipin wala. So, I pray nga na tayo makatunan karon sa life ni Daniel. So, naadaghan din mga activity. But, daghan din activity but kuan man kanang wala ko naka-photocopy kay naliansan. So, nakabutang diri So, diri ta sa story
summary ni Daniel. So diri nakabutan diri mura ni siya og summary. Nakabutan sa number 1, Nebuchadnezzar orders captive Hebrew boys to be brought to his palace in Babylon. So diri sa 1 to 5, ato masaw ang 1 to 5. No? Mga kakaning kuan Hebrew nga boys kay sila ni Daniel, si Hananiah o si saman? Adi okay ra na. Ayaw lang na ikuan. Sila kapala sa palasyo sa Babylonia. Kasi nagsugo nga ipadala sila sa palasyo sa Babylonia. Are si King Nebuchadnezzar. Tanawa. Each boy kuno, gitagaan kuno sila bag-o nga Babylonian name. So gitagaan sila og Babylonian name. So lain gid nila nga name kay ang ilahang real name nga Daniel dili na Daniel. Hatagan siya laing nga pangalan. Ato makita sa 7. Ato na ba information ilang mga pangalan. Lingkod. Gihatagan sila bagong ngalan sa pangulo sa mga eunuko. Si Daniel ginganlan og Belteshazzar. Si Daniel Belteshazzar. Muna si Daniel ginganlan og Belteshazzar. Then si Ananias or sa English kay Hananiah, gipanganlan siya og Sadrak. Dayon si Mishael o sa English kay si Mishael, ginganlan siya og Misak. Misak iyangan. Dayon si Azariah ginganlan po siya og Abednego. So familiar na ba mo? Bahari nga akong mga amigo nga si Meshach, si Sadrak o si Abednego. Pagan ko na og lain nga food. Dili pareha sa mga food sa mga ordinary nga nakabugnaad dito katong mga Babylonian boys. Mo to sa gi-request ni Daniel. Matagaan og different food ang iyahang mga friends. Number 5, Daniel and his friends are healthier than the Babylonian boys. Healthier man ingon dire si Daniel kuno iyang mga friends, si Daniel o iyang friends kasi to yang friends Misak, Sadrak, Abednego. Si Daniel kuno iyang mga friends healthier kuno than sa mga Babylonian boys. Ngano ka ang healthy man? No? Ato mabasa dire sa 15. Ngano kang healthy ang mga friends ni Daniel nga kontra sa mga Babylonian boys nga to ako dito. Overfeed. Sa kailang ikaon. Tungod kay ang ilang gipangaon kay vegetables. Utanon. Galit. Utanon na lamang Iti. Uy. Tungod kay mukaon sila vegetables. Sunod. Number 6. God gives great wisdom to Daniel and his friends. Paminaw. Ang Ginoo kuno naghatag kuno great wisdom kang Daniel and his friends. Ngano ka ang gitagaan man sa Ginoo wisdom ba kaalam? Knowledge, wisdom, no? Brilliant idea. Nganong gitagaan man sa Ginoo sila Daniel kahaw si mga friends, no? Tungod kay ang Ginoo gives Daniel the ability to interpret dreams. Interpret dreams. Magtanaw silang dream. O hubad. O Kasi may naidam ko gabi Ako. Sige, usa lang sa kadam ko. Unsa imong dam ko? Nagdagan ko siya nakagbog. So, ang trabaho ni Daniel, paminaw. Ang trabaho ni Daniel kay mag-interpret siya sa dream sa si Harry Elijah. Haring Chami. No? Mo-interpret si Daniel sa dream ni Harry Nebuchadnezzar. Yang interpret.
No, naay kuan si, for example, katong siya ha. Nagdagan ko na siya, unya natagak. So, naay mga interpretation nga nang nahitabo na. Pero mo reflect po na nimo in the future sa mahitabo nimo mo na. All dreams have meaning. Ang dream ko tinuod. Ni what if nag-dream ka og zombie? Tinuod. Diba, anak niya na, uy. Okay, number 8 na ta. Daniel and his friends become the king's wise men. Oh, tungod kay ang Ginoo. Isa gihatag sa Ginoo sa kang Daniel sa iyang friends. Wise man. Gitagaan sa Ginoo si Daniel og. Oh, kita ka na nay mat. More knowledge. Ika nga ano, ikaw ba nga na? Ang sikaw ba nga na? Ito yung kung knowledge pero dili knowledge. Ito to? W. Wisdom. Oh. Nganong gitagaan sa Ginoo? Ay mao nang gitagaan sa Ginoo sila Daniel ug iyang friends of wisdom tungod ka tawa. Daniel and his friends become the wise men. King's wise men. Himo silang murag murag ang sunod-sunod sa hari. Na sila kanunay sa hari murag assistant sila. No, tungod kay mga wise man sila tungod gitagaan sila sa Ginoo og wisdom, then si Daniel pod maka-interpret kung siyang damgo sa hari mo na nga uban sila sa hari. Number 9, King Nebuchadnezzar has a frightening dream, but he cannot remember it. Unsay pasabot? Ang king ko no, na ako no siya ay hadlok nga dream, but nakalimot siya sa iyang dream. So, wala siya kay nungdom. Number 10, the king tells his counselors to explain the dream or he will have them killed. Kung inon to, ang hari, kay sa unang panahon, for example, katong M ko na ilang pangan. Michelle. Michelle. Nagtrabaho. Kato ka? Ako. Oo, saman. Siguro. Si Misak. Si Misak. Misak ko yun. Oo, si Misak. Misak. So, pagkahumani, okay. Pagkahumani, King Nebuchadnezzar, kasi ni Puli nga King. A. Sahan, ako ito choices. A. King Dario. Ayay. B. King Darius. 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 B. Isa man. Darius. Oh, Darius. Ay, Si Dario. Darius. Dario mo na ang newspaper. So, Tagal kong notes ko. Look chubby. Big Mac. Bakin sa may nakoy ABCD ha. Isa may nag-protect kang Daniel dito sa Lions Den. Lingkod. Magali. A si Bisok. A si Miguel. A si God nga letter G nga gamay nga G or B God nga dako nga G. Dako. Ay na po. Naoy. Dako nga G. B. Dako nga G. Kinsa may nang dako nga G? God. Dako nga Ginoo. Oh, kung kita musuwat ganito og God or Jesus Christ, dako din ang J. Una man niya. Si bisan pa una si suhay ako ay dako. Ha? Na pareha na nada. Nawa ang kani kay mga nice mo na kayo ba kani? Dako. Letter. Oh. Pero pa ng Jesus. Gamay de Ginoo. O kanilo. Pangan mante, pangan. Pangan man. So atong dako, di ba? Then, kinsa may nag-interpret sa damgo sa king? A. Si Daniel. B. Si Hananiah. C. Si Mishael. Daniel. Daniel. Ana ba niya? Ana, maya. Ayaw chorus. Palihog. So, kinsang kamot ang nagsuwat sa bumbong? Right sa likod. A. Kamot ni Gishan. B. Kamot ni Daniel. C. Kamot sa Ginoo. Kamot sa Ginoo! Kamot sa Ginoo!
Kamot sa Ginoo. Uy, ayan, Kamot naging ni chorus, uy, ba? Gisha. Muyan ni. Yo, kamot sa Ginoo. Dili kamot ni Gisha. So, kamot sa Ginoo ang nagsuwat. Isa may makahatag anig unsay na interpret ni Daniel katong iyahang gi-interpret tong suwat sa bungbong sa iyahang na interpret sa man. The King's one. A great sa King Muin. Oh, the King's Ray Ako! Base! King's saan ni? The King His ang over. oh, the King's Ray is over. Diba? Ang pag sa king is over. Talak! Oh, dara. Sige na. Unsa may posisyon sa Minaw, di ba si King Darius kay iyang gitagaan si Daniel og posisyon. Unsa nga posisyon? A, low position. B, in the middle position. C, a very high position. C. Isa tay? Very high. Isa lagi. Isa na yung isulti. Very Hi. oh, C. Very C. Okay. Very high position ang ihatag ni King Darius kang Daniel. So, mga totoo ang story. So, basin ini ka next. Si Teacher Josephine, basin siya kung mabalik, then basin basin ka rin yung series kay nara pa mga dawat nga certificate. No? Nakabutang na rin. Certificate of Achievement. This certifies that Lang has mastered the Daniel activity and book. Klaro, nag-ako na. The story ko no, ang story ko no is inyo nang na subtend pag-ayo. Then, ang mga story ug ang activity. So, namoy so mag-graduation ta, char. So, karon, Babalo. Babala. nasi Claudia. Montay pangantatay ni mo. After gani, if mag-snack na ta, paminaw. Inig mag-snack na ta ha. Dito ka magdagandagan ha. So, big, kasi mo pray. Oh, dapat paminaw ha. Dapat kamuntanan ready na mo pag-pray kay mag-assign naman ta og pray. Paminaw, maghimo ta og bulang kristal. Ha? Magnatay bulang kristal niya na dito niya ang mga name. Dayon atong kuhaon, ang pangan nga makuhaan mo siya mo pray ha. So dapat kamuntanan kita tanan katiguta mo pray. Ha? Pwede ka. Oh, sige. Dali si Carlin. Mag-pray ta paminaw, mag-pray ta sa atong pagkahuman, then sa ato ang snack ha. Then inig mag-snack ta dito magdagan-dagan ha kay. Sige, mag-pray ta. Pray na ta. Dali. Sige, ito ilo ko itong ulo, then ito yung mata. Huwag magkatawa ha. Okay, let's start. Sa tunang mutot. Ay, bisag pa nga rin. Naman lagi nagkatawa. Ganina. Lagi siya nabiguan. Nagtawa ko gamay. Ikarya. Asan paper niyo? Sama na ihurok na. Scott. Ihurok ako. Naka. Water ni mo, Scott. Hirot na. Ha? Hirot na. Karing duhatin. Ay. Yay! Usurok ang Tulong mag-ila, kibago, tulong mag-ila. Ang mga fat. Tulong mag-ila, kibago, tulong mag-ila. Mga kabirigo. Ako ihatag ni Mario sa mga fat. Ug ako kay wala ko'y fat. Mao. Ay, really? Mr. Jean, magkuha ko ngayon mo. Sige ra. Tamis. O kang kuan ni kang Tara! si Sarah. O kang kuan ni. Isra.
Israel. Ay, kanan ni ha. Happy birthday, hello. Hatag ni ha. Ako rin butang ko rin. Yatag, ako nagkakaya na absent. Dad is watching over you. Hi, hatag marshmallow ha. Serious ha, kaya mo daghan ako pa.